The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 4:5-7. For we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your bondservants for Jesus' sake. For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Colossians 3:23-25. And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. For you serve the Lord Jesus Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Luke 3:10-11. So the people asked him, saying, What shall we do then? He answered and said to them, He who has 2 tunics, let him give to him who has none. And he who has food, let him do likewise. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag, kung nanapawag kita mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong pagkabuhaton nga pagtuon sa puro sa Dios, kung dili nato kini isugid ngadto sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagamando kanato, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us of our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan. Ang imong giatubang nga isyo, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kung dili ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Faith alone in Christ alone, mao kini ang paagi nga ikaw maluwas. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam tas tong kagalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nininglain na sa mga adlaw nga imong padangat ka namo, Diyos. Uban sa mayong panglawas, kining tanan among pahimuslan, gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya ug imong grasya. Uban ni kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa tudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat ning tanan, uban ni kami sa among pagpadayon. Ining among spiritual momentum, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan ng mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Living the dynamic life. Aniya kita gihapon magadupot ni ining maong uluhan sa atong
hilisgutan. Padayon kita. Diin kita muhunong kagahapon atong ipadayon kini. By the way, niya pa kita dupot karon. Of course, this is a subtopic sa main topic. Kining subtopic, bahin kini sa pagkamasaligan sa Dios. The integrity of God. Mao kini akong paghuban sa integrity, pagkamasaligan. Okay? Mao ni atong tutukan sa atong pagatunan. Okay. Kini nga itong tunanan karon bahin sa pagkamasaligan sa Dios. Nagapaklaro ka nato ng mga tao kung kinsa ug unsa ang Dios. We are studying God's integrity and as to who and what He is. Okay? Og so far, nakaabot naman kita sa bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. God's being God in relation to our present life, being His children. Ato nang nasayran, gikas atong pagtuon niining bahina. Nga ang Diyos, ana siya iyahang mga pamaagi alang sa dagan sa kasaysayan. Ug atong nakita, nga ang pagka-Diyos sa Diyos, iya kining gipadayag nganhi kanatong mga tao, regardless kung ang imong kabuton mo dawat ba o mo salikway kaniya. Iya nang gipahimutang ang mga pamaagi, din ang tanang tao makaamgo, nga naay labawng makagagahom, naay Diyos. Ana na kana sa kabubutos tao, kung iya ba kining pagadawaton o kini iya bang isalikway. Ug dili mahimong bakwion sa Dios ang iyang mga pamaagi nga gipahimutang tungod kay wa pa ang tanan kini nga iyang mga pamaagi iya na gipahimutang. Busa angay nato nga hatagan og pagtagad kining mao nga primerong prinsipyo nga ato nang nadalikyatan sa pagsugod niini. Gang Dios nagpahimutang og pamaagi aron ang tao makaila kaniya. Ang tao makaamgo bahin niya. Actually, ato naman ang nahisgutan, no? And I would highly recommend nga samtang kita nagatuon ni ining integrity of God. Gamita ang inyong memory recall alang sa uban natong mga pagtuon. Uban nga mga prinsipyo sa uban nga mga pagtuon aron atong masumpay ang nagkalinlain nga mga pagtulunan ni inibahina sa integrity of God. Kay advance naman gud ning pagtuon na nga nanginahanglan na kini sa atong pag-recall sa uban nga mga prinsipyo nga ato nang natunan. Okay? Now, akong balikon sa pag-ingon nga ang Dios napahimutang sa mga pamaagi nga ang tao makaamgo nga na siya. God exists. Bisan pa kung ang tao mo ingon og di siya mutuo og Dios. Di siya mutuo nga naay Dios, ha? Okay? Apan kanang tawhana sa iyang pagbalibad, nagahibaw siya nga naay Dios. Apan iyang kinabubuton nga iya kini siyang isalikway. Mao nang naapoy ubang mga tao nga wa man nila mayuha og susi kun kinsa og unsa ang Dios. Mao nang ang Dios mismo pinagi sa iyang mga pulong nagasulti nga dunay mga tao nga nagakulit og mga ribulto nga dagway kunuhay sa Dios. Anon lang mahatagan sila kasiguruhan nga naa gyud Dios. Apan di man kana mo ipamagi sa Dios.
aron sa pagpaklaro ka na itong mga tao. Kana tawhanon mangod ng pumagiha, aron ang Dios maklaro kunuhay nato. Apan di man kana madawat sa Dios, tungod kay ang Dios nagapahimutang naman sa iyang pamagi, unsaon pag-ila nato kaniya, unsaon nato pagkaamgo may tungod kaniya. Ug ato nang nakita nga kining maong pamaagi nalangkob sa gitawag nato og plano. Plano sa Dios nga nagalambigit sa tulo ka lakang o tulo ka hugna nga mao ang kaluwasan, ang kinabuhi sa kaluwas na, ug ang kinabuhi sa maong luwas, luyo ni ining kinabuhiya. So tulo kini kabahin nga mao'y kuyog sa plano sa Dios nga iyang gipahimutang. That is why wa gyoy excuse ang tao basin pa ang tao mo ingon og ko kay bao nga naay Dios. O nga naman uroy nga imo mang gisalikway ang kagayunan nga makaamgo ka nga naay Dios samtang buhi ka pa. Mas gipalabi pa hinuon nimo ang imong kaugalingong mga tumong ug tuyo sa imong kinabuhi nga nahibaw man ka nga naamgi Dios bisag unsaon nimo og balibad. Now, we call this God consciousness. Ang imong pagkaamgo nga naay Dios, God consciousness. And this is why when we respond, kung ang tao mo hatag upagtagad o ingnon tao mo sanong, yan ang higayon nga makaamgo siya nga naagi Diyos. Then, ang Diyos, siya na ang magigo sa pagpaklaro nga ito kaniya. Kana ko na kaniya ang pagkamadinawaton nga kabubuton, positive volition. That is why sa higayon gani, nga nakaamgo ka na nga anaay Diyos, unya, misod ka na sa iyang plano, pinagi sa kaluwasan. Una-una, nga anaa ka na sa plano sa Diyos. And because you as a Christian now, you are already inside the plan of God, remember that God has designed your life. Gipahimutang na sa Diyos ka ng imong kinabuhi. Gipahimutang na ang mga pamaagi aron nga kitang mga Kristohanon magkinabuhi na nga ana ang kaygayunan nga kita magmalampuson nining maong kinabuhi. That's why the issue is still our volition. Kaya itong kabuton yun. Gatubang taning maong issue. Kung ato nang nakita kung unsa ka grabe ang pagpahimutang sa Dios. Bisan tinuod kung ang matag usa ka tawo ipakatao din sa kalibutan nga patay spiritually. Naghatag man gihapon ang Dios pamaagi din ang mao nga tawo mabuhi spiritually. Ato naman nang nahisgutan sa miagi natong mga pagtuon pinagi sa atong gihimo nga hulagway ang usa ka tawo nga patay spiritually pero buhi physically, atong makita nga anaa na kaniya karon ang kahigayunan sa pag-angkon sa God consciousness, ang pag-amgo may tungod sa Dios. Ug you know what? Kining mga tawo nga muhatag o higayon nga maminaw bahin o kaluwasan, paminaw sa gisangyaw nga mayong balita sa kaluwasan. Kini sila mga tao who had already experienced God consciousness. Ug sa dihang naibaw sila nga naay Dios. Naibaw sila nga naay labaw makagahom. Ano sa diha kanila karon ang kabubuton nga makaibaw. Unsa may sunod kung buhaton karon nga nakahimo na kog kanang nakaibaw na kog naay Dios.
unsa may sunod kong buhaton? What is the next step that I should take? And the next step is, as we believers know, is to study and learn what the plan of God is. Tungod kaya nga itong pagkaania din sa kalibutan, ang atong pagkaania nining kinabuhiya, dili kini arbitrary, dili kini salagma ang imong pagkaania karon dinhi. Kasabot ka? Naituyo. Gihantagan ka og kinabuhi ug hingabot ka sa panahon nga makadungog ka nining atong gisgutan karon saglit ang Dios naghatag nimo kay gayunan nga makaamgo ka nga God does really exist. Kung ikaw usa ka unbeliever, nga makaamgo ka nga anaay kaluwasan. Ug kung usa-usab ka believer, if you are a believer, nga makaamgo ka nga dunay kanang naay gipahimutang ang Dios alang sa dagan sa imong kinabuhi. So that is the reason why nga pinagi lamang sa imuhang pag-angkon niya ng kabubuton nga madinawaton positive volition. Bisag Kristohanon ka na. Okay? Kaya naman mga Kristohanon nga sa higayon nga nangahimo na silang Kristohanon nga musalikway naman hinuon sa mga sangkap nga iha sa Dios. That is why nga atong masabtan nga ang Dios nagpahimutang ug ang pagpahimutang sa Dios alang kanatong mga magtutuo pinagi na sa gibilin ni Ginoong Kristo nga mawang unsa ang Espiritu Santo. Now, ang gibilin ni Ginoong Kristo nga ri kanato mao ang Espiritu Santo nga karon nagapuyo na diri sa sulod nato. Kaya ang Espiritu Santo mao naman ang naghatag balik kanato niya ng spiritual nga kinabuhi ang spiritual life. Kaysa wa ka pa mudawat sa kaluwasan, you did not have the spiritual life. Why? Because you are spiritually dead. Karon nga Kristohanon ka na tao ka naman pag-usab, kisuluban ka na og pagkatarong sa Dios. You now have a spiritual life, o gikinahanglan nga imo ka ng at di manon. Now, niya pa po'y problema ining bahina. Daghan sa atong mga kaigsoonang mga Kristohanon, wa pa pod mahibaw og unsa man pagatiman sa ilang spiritual life. Paminaw ra God. Ang human spirit nimo, meaning ana ang nabuhi, energized, in living, activated nga tawhanong espiritu nimo. Kini in conjunction with your soul completes the inner equipment of grace. Ang gitawag sa English og grace apparatus for perception. Now, for short, gap. Ug mao ni ang usas mga sangkap nga gihatag sa Dios ngadtos matag usa ka magtuto aron makaabante na siya makasibog at sa unahan, makatubo na siya diha sa grasya ug sa kahibalo kang Ginoong Kristo. Kay gipagkatao ka naman pag-usab naan gikinahanglan ka og sustansya ingon nga bata nga masuso, an infant nga nagasugod na og tubo aron makaabot kini siya sa paghamtong. So, merely comprehended to convert doctrine from something that is merely comprehended academically into something thoroughly understood and usable for both spiritual advance and spiritual application to life. So, it is but important nga ato ka ng timanan
Samtang kita nagapadayon ni atong pagtuon bahin sa pagka-Dios sa Dios. Nga nagahatag ka nato niya ng pamaagi, nga kita makabalik ngadto kaniya. Always bear in mind that ang matag usa ka tao, okay, nga ipagkatao ni kalibutan na siya spiritually patay. O wa man gyud siya labot sa Dios. Why labot ang Dios kaniya? Wa siya bisag gamayng koneksyon ngadto sa Dios. Ug ang pamaagi lamang ng usa ka tawo mahidugtong o makaamgo og relasyon. Angkon. Okay? Makaangkon siya og relasyon ngadto sa Dios, mao ang iyang paggamit sa iyang kabubuton sa paghimo positibong desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga iyang maluluwas. Ug diyan ang pagiha lamang nga mataw siya pag-usab, he is born again. Mataw siya ngadto sa pagkahimo niya nga anak sa Dios ug diha misuod siya sa plano sa Dios. Usab mo kanang higayuna nga mahimo na siyang physically alive at the same time spiritually alive. Okay? Now, paminaw ini. Ang problema gyud sa kadaghanan bahin niini mao nga abi nila nga pwede sila makabalik kung angkon og relasyon ngadto sa Dios pinagi sa ilang kaugalingong mga paningkamot. You see? Remember nga kining matang sa mga tao nga ingon ini mao ni mga tao nga wa gyud kaila sa Dios. If you try to establish a relationship with God through your own effort, ikasubo ko sa pagtug-an kanimo nga you actually do not know God. I'm sorry. Paminaw. God has established His very own process, His very own procedures, His protocol. Ang Diyos nagapahimutang sa iyahang pamaagi. Now, kita mga tao, di ito mahimong magama. Dili mahimong magama. Kita o kanto kaugalingong pamaagi. Stoyo nga makaangkon tawag relasyon sa Dios. Dili magsilbi. Ang tinuod, ang pamaagi sa tao, dili o dili mangyud madawat sa Dios. Besan pag-unsaon pas tao. Bisag unsa pay buhaton. Bisag unsa pay paningkamot nga himos tao, di mangyud ka na madawat sa Dios. Now, I know na daghan kaninyo nagpaminaw niini nga mulis kuhag, muriak, bahin niini. Na watay mahimo. Prinsipyo ni nga itong barugan niini. Sa pulong sa Dios, klaro og tataw pagayo nga nagapahayag niya na. Diha sa Isiyas, nagasulting ang tanan natong mga kaayuhan ug mga paningkamot sa pagbuhat umayo sa tumangan sa Dios, mahugaw lang na nga trapo, filthy rags. Mabitaw nga, gikinahanglan ang atong pag-ila sa Dios. We need to know who and what God is. Unas tanan, dili ba ka makasangpit sa Dios kung dili ka anak niya? Always remember that. Kaya mao na prinsipyo sa integrity of God. Ang pagka-Diyos sa Diyos. Tungod kay, ang Diyos balaan. He is holy. Ug siya hingpit. He is perfect. Dili ka makasangpit sa Diyos hangtod nga makapahimutang ka og relasyon ngadto kaniya. Ug ang may kanang makasangpit lamang sa Diyos matud pa sa gisulti diya sa Roma, mao lamang ang mga anak sa Diyos. Samtang gina. Anak ka sa Diyos, umikan kay
anaan naman ang Espiritu Santo diha kanimo. Kinsa mo'y musangpit sa Dios nga ingon nga amahan, Aba. Mauna or anaan na sa pulong sa Dios. Mauna nga ang mga tao karon as part of our study dinhi. Angay magunahuna. Nga wa gyud pamaagi nga atong mahimo aron makabalik kita ngadto sa Dios. Wala. Ug ang ikaduha, kung usa ikaw katawo nga di mo tuo og Dios, okay? Kung moingon ka, ay Dios. Kung tuo nga na Dios, dili ra ba mawa ang Dios? Nagyapon siya. Kung moingon ka, di ko mo tuo og Dios, bisag di ka mo tuo, nagyapon ang Dios. Kasabot ka. Apan paminaw. Sa katapusan, in the end, manubag kas imuhang gipanulti. Tungod kay ana ay Dios. Nan ang Dios maningil sa imuhang gisulti kay kita mang tanan mo atubang sa Dios. Magtutuo ka ba o dili magtutuo mo atubang tang tanan. Pero di magdungan ang magtutuo ug ang dili magtutuo. Recall kay baon na mo, ana. Asang napita na sa atong itunan, be. That is why angay natong makita ang Dios unsa man kini siya ug unsa man ang iyang gipaimutang niining tanan. We must realize, first of all, that everything God does or sponsors comes from His essence. Kining essence, kanang may direct binisaya nga translation ni inigod. Ang essence, mao ang pagka-Diyos sa Diyos na lang. Okay? So, ang essence sa Diyos, mao ang iyang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Sabta gina. Si kinsa siya, ug unsa siya. Ug ang tanang tao, ang ayang mahibaw og kinsa ang Dios. Sa higayon gani ang musugod ka og likay-likay og kinsa ang Dios o sa higayon gani nga motipas ka aron di ka makakat-on bahin sa Dios, manubag ka ra ba ana? Do you know that? Manubag ka ana. Kay nahibaw man ta nga kitang tanan mga matay man gyud ta. Gusto? Di man gyud mada. Kaya naa may uban nga gustong mulungtad gyud. Painat ug maayos naong. Pero bisag yun sa inat naong adto ra man pud mahog sa pagkaimbalsamar ni ana. Now, sa katapusang pag-inat sa imong naong, adto na nas imbalsamador. Nga naman, na may uban nato nga mga hadlok og hisgot bahay kamatayon. Ngayon na sila, di ta maghisgot, ana, oy. Nga no? Ug di ta mo hisgot o kamatayon, di ka mamatay. Kitang tanan, padung, ana. Gusto? Mao bitaw, nga usa sa mga pagtuon dinhi, mao ang bahin sa pag-angkon o kasiguruhan. Aron nga sa higayon nga mupanaw na ta, mahibaw tag-asa tapadong, unsay luyo ining kinabuhiya, kay ang Dios mihatag man sa pagpaklarog asa tapadong. Kasabot ka ba? O paminaw. Kung mutuo kag Dios, na kay kasiguruhan. Sabot? Apan kung ang Dios para nimo naalang siya sa imong imagination o paghandura o siguro yung mahadlok kang maghiskot o kamatayon. You see? And yet, ang kamatayon kuyog na sa plano sa Dios alang ka ng mga tao. Kay that is a fact of life. Dili na galikayan, oy.
Sa gayon, nga ipagkatao ka nining kalibutan na, mamatay yung ka. Sabot? Maugid na klarong pagkasulti. And that is why you have to learn samtang niya ka pa, wa na maawahin na. Mahuman ang imong kinabuhi din niya kay maupod niya ang kuyog sa plano sa Diyos. Mahuman ang imong kinabuhi din niya, awahin na. So samtang niya ka pa, paminaw, samtang niya ka pa, mao niyang panahon nga magtimbang-timbang ka diha sa imong nahuna kung asa ka dapit ug unsay imong baruganan niining kinabuhiya. Kasabot ka? Mao bitaw na nga kuyog manggod ka niining plano sa Dios alang kanato angay kitang tanang mga tao mangutana nganong niya magkaron ha? Why am I here? Pangutana ko nung imong kaugalingon. Ug kung imo pong naon ang tawhanon pong tubaga na mo ingon aron maningkamot gud ta ug naatay mga liwat atong patubuon kay sila na po musunod nato. Di alam mo yung kanya na. Unyag ikaw, asa magapadong? Musilingan ka na sumati. Pero og imong unaw-naon ba, unsa may kapuslanan nimo? Igo karang ipanganak aron mamatay? Di good pod, manikamot good pod ta. Unya ni kahuman, nimo og paningkamot mamatay mangyud ka. Mamatay mangyud ka gihapon. Sa mo ingon ka bitaw no. Unsa may kapuslanan nato dinhi? Mo eskwela ta, unya mo graduate, unya mangita og trabaho, mo professional na ta, makakwarta na ta. Ang uban dili makakwarta, mapobre o madato ka ba, mamatay manggihapon ka. Unya ang imong pagkapobre o imong pagkadato, di man po nimo madahuman ka mamatay. Basta? So, unsa may tuyo nato, unsa may kapuslanan nato, ani. Samot na to mga tao nga di mo tuo og Dios. Di mo tuo og naay labaw makagahom. Di, ang ilang kinabuhi, klarong way kapuslanan. Tanawa nga atong mga karsel karon, mga prisuhan ba? Na puno kining mga tao nga wala mohatag og bili sa labaw nga makagahom. Wala mohatag og bili og unsay tuyo sa ilang kinabuhi. Basta lang kay haros lang, bahalag unsay porma, bahalag adis-adis, bahalag kriminal, bahala unsa man galing ang imuhang pangbuhaton sa tawhanong mga pangibog, lust. Apan kwintahon na nimo. Kwintahan na. Dunay tuyo. Ug ang tuyo mao, ang atong pag-ila nga naay tumong ang atong pagkaaniya dinhi karon. Although we can dig deeper and see the angelic conflict behind all of this, but that is another study. Lain na po na, nga tunanan. Ang ato lamang nga giduputan sa pagtuki, mao ang bahin sa integrity of God. Mao hidugdan nga ang Dios nagpahimutang sa tanan. Okay? Always remember that. Kaya mag-imagine lang kag global warming nya ug di ta magtinarong ning atong gipuy ang kalibutan, mga hanaw man lang tang tanan. Ngano? Mas labaw ka pa ba mas Ginoo nga makapahanaw aning tanan? Inumdumi baya. Ang kalibutan dili mga hanaw kun dili mo tugot ang Dios. Sabot? Ug magbinuang taning kalibutan ha, mag-agwanta ta. Pero di ta mahanaw.
hangtod maingon ang Dios og hanaw. Then mo ana ba yapud tas kana ba naapod na sa Bible, huh? That's another study. Pero always remember our study regarding that. So, whether the workings of the universe, the principles of the divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of God's word is scripture, ibasihan kini sa mga kinaiya sa Dios. Aron ka makasabot sa Bible, kinahanglan pud kang makasabot kung kinsa ang Dios. Kaya ang Bible pulong sa Dios. Ug kung wa ka kaila sa Dios, ug para nimo baliwa ra ang Dios, nan ang iyang pulong kining Bible baliwa pud nimo. Kasabot ka? Now, ang grabe ug usa ka magtutuo if you are a believer in Jesus Christ, if you have been born again by faith alone in Christ alone, nining higayuna, while you are listening, nining atong pagtuon right now. Unya, gibaliwa nimo ang pulong sa Dios, kana ilhanan, nga gibaliwa po nimo ang Dios. Do you know why? Tungod kay ang prinsipyo, nagabarog. What your attitude towards God's Word is your attitude towards God. Mao yun. Pero Kristohanon ka. You are a Christian. Pero baliwa ang Diyos sa imo ang kinabuhi. Remember, God is the one who created everything. Siya ang nagabuhat sa tanan. Ug siya ang nagagamit sa tanan. He holds everything in His mighty hands. Okay? Siyang nagagunit sa tanan. He is holding everything in His mighty hands. From sustaining the universe to blessing believers, everything that God does is based on the attributes of His essence. Ug ato nang ipakita kining attribute sa iyang essence, ato maning ibahin na po kabuok, ug atong gipaklaro nga ang pagka-Dios sa Dios. Mao ni gitawag nato essence niya, nagalangkob sa napo. Ato lang ning gigamanog napo aron makahatag kini nato sa pagtuon, natay katun-an nga maklaruhan kita sa pag-ila kinsa unsa man gyud ang Dios. Makailatag sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, triple O, immutability, o veracity. Na triple O means omnipotence, omniscience, o omnipresence. So, kining napo kabuok ng mga kinaiya sa Diyos mo, kini ang nagalangkob sa pagka-Diyos sa Diyos. O hinomdumi, sanglit ang Diyos hingpit man, kining napo kabuok nga kinaiya are also perfect. Okay? Wa gyoy pagpigbihig, why favoritism, why labaw, why kuwang. Insakto ra gyud kini tungod kay ang Dios hingpit. Ang iyahang attributes hingpit pod. Therefore, ang ngayon natong makita nga kining iyahang mga attributes nga atong gibatbat dinhi, only 3 of His attributes ang ingnon ta spotlight sa atong pagpadayon ining pagtulon-ana. Apan may nugdanon nga atong masabtan nga dunay napo kay nga naman. Bisan ko ng integrity of God will spotlight only 3 of God's attributes, bear in mind na ang mga attributes of God. O by the way, kung maingon ganita og essence, ang kinatibukan. Maingon ganita attribute, kini atong isgutan, kadtong gihinganlan nato ganiha. So, why attribute sa Dios nga mulihok nga siya rang usa?
Di ba din ha? Kinahanglan nga kung mulihok ang usa ka attribute sa Dios, kini duyog sa uban niyang attributes. In other words, dili mo conflict sa uban niyang attribute. Kasabot ka? Kung moingon ka hustisya ang Dios, ang hustisya sa Dios mulihok apan kini duyog sa uban niya nga attributes. Omniscience, omnipotence, immutability, veracity, iyang sovereignty. Kung mulihok man ugaling ang iyang love, di lang kay labra. That means, nagalihok usab ang iyang gugma kuyog sa uban nga mga attributes. Ingon na ang Diyos. That is who God is. Mao na, kinahanglan nga, atong klaruhon kini karong higayuna at this very time that when we study bahin sa Dios, tangtangan na ka ng mga tawhanon nimong mga pangunahuna, kay di na magsilbi. You cannot apply that to God. Dili. You can never apply that to studying the attributes of God. Never. Di yun na magpos. Ang mga attributes sa Diyos, di yun matupngan sa tao. Di yun ni mo mahimong gamiton. There is of course, gitawag og anthropopathism o anthropomorphism. Na naghatag kini pagulagway, pero kinahanglang sabto ni nimo nga diliing nun ana ang Dios. God is not like that. Usa lang ka pagpakita nato kung unsa ang lihok sa Dios, that is anthropopathism o anthropomorphism. Apan ang pagka-Diyos sa Diyos, wag yo'y pariha. Wala. Way sama. Mo nang kinahanglan nga klaruhon ni nato nining higayuna ug angay natong makita nga ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos nagalihok sumala nining napulo ka mga attribute. Mao na nga di man mahimo nga moingon lang kag God is love. Hain man ang siyam. Di man mahimo. Uy, gihigug mata sa Dios pero hinumdumi nga hustisya rabapod ang Dios. You see? Namang giuban nga lang tuuhan nga ang Dios gugma. Apan wa nila makita nga hustisya po di ang Dios. You see? Matarong po ang Dios. Dili siya mausab. O saan man nimo ron pag tapo aron makakita tag kinsa gid ang Dios. Na mag-uban nga magpataka og hisgot bahin sa Dios pero wa gid nila makita sa kinatibuk-an sa pagka-Dios sa Dios. Wa. Likewise, God's essence may manifest certain attributes in one situation and then different attributes in another situation. So kung atong balikon, imong makita nga dunay mga situation, dunay mga circumstansya nga laing attributes. Na ipipila ka mga attributes mulihok, then lain na pod nga circumstansya, laing attributes na pod ang mulihok. Kasabot ka ba? Kapag ninumdumi nga sa paglihok sa nagkalain-laing attributes sa Dios, kini duyog sa kinatibukan sa pagka-Dios sa Dios. I hope nagasabot ka niya na. Kay murag, anaragid kuto ba nga itong tawhan ng mga pulong nga maka-explain ba bahin sa pagka-Dios sa Dios. That is why sa atong pagtuon na unya bahin sa doktrina sa divine decrees, God's sovereignty and omniscience will come into prominence. Naman as Roma 8:28-30 ug Episo 1:4-6. Now, in the doctrine of divine decrees, ang part ana is God's omniscience and foreknowledge. Omniscience, as we already know, is an attribute. Unya kuyog sa lihok sa iyang mga attribute and
ang iyang omniscience is foreknowledge. Okay? Naon sa may diferensyas foreknowledge ug omniscience. Mga tana katingali. God's omniscience. Ang iyang omniscience, mao ang pagkaibaw sa Dios sa tanan. Right? Omniscience na. Ang foreknowledge, mao ang pagkaibaw sa Dios sa mahitabo. Okay? Naon sa may diferensyas pagkaibaw sa Dios sa tanan ug sa iyang pagkaibaw sa mahitabo. Tungod kay na mampoy mga mahitabo unta pero wa mahitabo. Now, are you beginning to see the point here? Okay. Tungod sa pagkagrabis pagka-Diyos sa Diyos, ang iyahang omniscience mahitabos tanan, lakip na kadtong unta mahitabo, apan wa mahitabo. Di man pod kabuot ang Diyos nato, right? Apan nahibaw ang Diyos sa tanan nga desisyon nga imong paghimuon sa tibuok nimong kinabuhi. Nahibaw gud ang Diyos, omniscient man siya, right? So nahibaw siya sa tanang good o bad decisions nga imong himuon in your entire earthly life. Okay? Now gumikan niya na ang iyang foreknowledge nahibaw kung unsang desisyon ang himuon nimo anang orasa ug anang pitsaha ug anay adlaw ug niya nang adlaw ug unsang desisyon na nahibaw na tanan. Ang foreknowledge niya nahibaw nga mohimo ka og good decision anang igayuna ug tungod siyang foreknowledge nahibaw nga mohimo ka good decision niya nang igayuna ang iyang omnipotence ug ang iyang sovereignty gapahiluna nas tanan nga consequence ang moresultas mao nimong desisyon. Sabot? Pero wa niya hilabti ha? Di ba ni? Wa niya hilabti ang imong kabubuton. Ug moingon kag uroy wa ko mohimo adtong desisyon na. Laing desisyon akong gihimo. Nan, ang iyang omniscience nahibaw po na. Nahibaw ka ba? Nahibaw po. Na, kung lain pang desisyon ang imong gihimo, ang pagka-Diyos sa Diyos sa iyang omniscience, nahibaw unsay may tabo nimo. Kita ra ang wa kay baw. You see? Moingon tag uroy o para natong tao uroy apan para sa Dios why uroy wa nang ingog uroy ug unsa di man ina everything is para niya ang tanan ang nahitabo ug ang wa mahitabo para niya naa why wala sakto ba ng pagkasulti ha why wa mao gyud di problema bahin ini. Kay advance naman gud ning atong duputan og tuon, advance na ni. Di ni sinugdanang pagtuon ha. They are not basic. Mao nga murag gutmon gyud mo kung magtuon ta ini. Kutkuton yun ang imong enerhiya. Okay. Kini kung atong tun-anan ba is integrity sa Dios. Atong mga kuy-kuy atong giutingkay ang nakalanlaing tipik ubahin ini sanglit ato mangong gisusi giusisa gisiksik ang matag suok sa pagtuon kon kinsa og unsa man gyud ang Dios ug paminaw dili sayon ang pangila sa Dios dili nahibaw ng tanan maglisod yun tas pagtuhog kinsa magyud ang Dios. Apan nini nga itong pagtuon, ato lang yung gisuwayan, aron ato yung bisan lang atong matapsingan nga mailhan nato kinsa ug unsa gyud ang Dios. That is why as King of heaven and earth, Psalms 47:2, Psalms 93:1 and 2, He has absolute authority and will. Mao ni kinakuyawan
Kung imong tan-awon, so, ang Diyos dunay kabubuton. Sakto? Naay kabubuton ang Diyos. Siya mo'y magbuot sa tanan. Na mo ingon na po katingali og unya. Ug ang Diyos mo'y magbuot sa tanan, unsaon naman lang kakuha. Naman po ko'y kabubuton. Now, puminaw. Kung hingpit ang kabubuton sa Diyos, remember, God is perfect. Kung ang Diyos hingpit ang iyang kabubuton, that means ang Diyos mo'y magbuot sa tanan. Mudawat ka ba niya na? Okay. Apan di niya butan ang akong kabubuton. Unya, kung siya ay magbuot sa tanan, unyawa siya magbuot sa akong kabubuton, asa naman tang dapitan. Atong makita, ang kabubuton sa tao, ang kabubuton sa Diyos, gakuyog. They coexist. Karon, ilhanan kini, ang pagampo nga, thy will be done on earth as it is in heaven, dili pa may tabo karon kay ngano man. Ang kabubuton sa tao, gawas nun man. Apan naapoy kabubuton ang Diyos. So, ang kabubuton sa Diyos, mao ang labaw sa tanan. Huwag makapausab sa iyang kabubuton. Iyang gipahiluna na ang tanan. Ug mao ni kinagrabihan tungod kay ang iyang kabubuton mao nay matuman sa dagan sa kasaysayan. Suma sa mga desisyon nga himuon sa tao. Kay nahibaw naman ang omniscience sa Dios sa tanang mga desisyon nga imong himuon. Mao nang ang iyang kabubuton mao'y matuman tungod kay nahibaw na siya imong kabubuton gikan sa pagkahimugso pag yun nimo hangtod nga mawa ka na ning kalibutan. Naibawan. Kita nimo. So katong tanang mga desisyon nga imong paghimuon, wato niya hilabti. Iya lang itong ipahiluna tanan. Sabot ka? O niya, di pag yun mutuo sa Diyos. Okay. Ingon anak ka grabe ning atong gituki din he. And that is why from God's omniscience, ang pagkasayod niya sa tanan, He knows perfectly and eternally all that is knowable. There is never a circumstance, personal, historical, or any other kind that can surprise God or confuse God. Wala. So, bitaw ito'y atong tig-ingon o naibaw di ay ang Diyos sa tanan. So, naibaw ang Diyos nga di ko mudawat o kaluwasan ron. Uroy, umudawat o kalit. Naibaw po ang Diyos nga mudawat kag kalit. You see? Saan man yung pag-iskapo niya na. Huwag kayo mabuhat nga kalit-kalit nga makalitan ni mo ang Diyos. Huwag. Kaya nga naman. Huwag pa kamubuhat na ibaw na ang Diyos daan. Mao, nga mayroong danon gyud nga makailata sa Diyos, especially that you are a Christian. Nga kinahanglang makaila ka sa Diyos. Kang imong pag-ila kaniya, kana muhatag og dugang nimo og kasayuran, kasiguruhan, dili kay kasayuran, kasiguruhan. And regardless of any circumstance that comes into your life, kahibaw nga, nahibaw ka nga ang Diyos, kahibaw ana. You see, o pa na mahitabo, nahibaw na siya nga, kana mo abot niya sa imuhang kinabuhi. Sabot? Magampo ta, amahan na mong Diyos. Salamat nining mga pagtulunan nga usahay makalibog apan nagasalig lang kami kanimo pinagi sa balang Espiritu Santo nga may magtutudlos kamatuoran. Kami magapaklaro, magapatinaw, umuhimo nining tanan nga tataw. Salamat. Ini nga mong ipaimuslan nga grasya.
tuluman nun nga grasya. O ginaot nga kini mahimo gayong mapuslanon sa among pagkinabuhi. Living the dynamic life. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.